Sa sige na kong wali nga nag-ingon ko kamong mga ginikanan ayaw ginaglatusa ang inyong anak. Diha giusa nga ginikanan nga nagsigi sag tuon og Bible, may sad kay musubay aning Biblia. Niingon pader na baya sa Hebro kapitulo 12 ako nahingangha sa kumode niyang gisgutan di ay. Niingon baya diha nga anak ayaw isipa nga jutay ragbili ang pagkastigo sa Ginoo kanimo ug ayaw kaluya kun badlongon kaniya kay kastiguhon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma. Mo naningon siya kanang ginikanan pader kun mulatos ganina sa iyang anak tungod na sa iyang gugma sa iyang anak aron dili masaag. Sakto dili. Purting sakto ha eh? Pero nganong nipadayon man kog ingon nga ayaw gyud latusa, ayaw kusia, ayaw hapaka inyong anak. Supak na ani? Supak? Wa sa ko kibaw. Wa man ko'y anak, kamo may nay anak. Niadtong diatoy tuig nga nagmisa kog duha ka buok patay. Ang usa grade 6, ang usa grade 12. Ano? Yeah, mura grade. Adi grade 12. Fourth year high school. Kantong grade 6 nahagbong kay porte sa gyud kuno atong sigduwag computer. Nahagbong dili pag-graduaton amura pasamiron man ting ito gikasab-an sa iyang ginikanan o gilatos pagkaugma nagbitay sa pisi dito luyos ilang balay. Katong fourth year babae kandidato sa usa sa mga honors nga mo graduate kanabang top 10 na tagaan man na sila mga medalya. Usa siya sa mga top 10s adto nga batch nga mo graduate nila. Nabuntis man na sipyat ba naguyab-uyab nya before few weeks before graduation nasakpan nga nabuntis gikasab-an sa mama ug natamparusan sa papa pagkaugma nagbitay sa habol gahigot og habol siyang liog didto sa iyang kwarto. Katong gibuhat sa mga ginikanan ngadto sa ilang anak naigo ba to aning dawata ang kastigo? Naigo wa ambot lang ninyo sa okay ba? Mga igsoon unsa may gipuntariya dinhi matud pa sa unang linya sa inyong pagpakigbisog batok sa sala wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Nya gibutang dayon diri sa katapusan paningkamuti ninyo ang pagpakigdait sa tanang tao o sa pagkinabuhi nga balaan kay gawas niini walay makakita sa Ginoo. Nga sa ato di ay paghatag og aksyon madisiplina man na ug unsay atong buhaton sa atong isig katao. Unang rason buntogon ang sala. Ikaduha nga makita ang Ginoo. Pinaagi sa atong buhat ba? Makita ang Ginoo. Unya mabuntog ang sala. Kana nga context, mabuhat nato ang tanan basta mahitabo na siya. Mao na si Santa Agida, ang sa mayang gibuhat, nga daghan man kay mga sad-an atong panahona, labi ng mga leaders, pamatyon man ang motuos Ginoo, niining mga first 2 centuries sa atong human namatay si Kristo. Gipakita ni Santa Agida nga andam siyang magpakamatay para sa Ginoo, para sa pagtuo. Ug pinaagi siyang kamatayon, nakita ang Ginoo diha niya. Wa siya mudag armas, wa siya makigpinusilay, wa siya makig-away, wa siya magyaw-yaw nga nagsyagit-syagit, nagdag placard, siging syagit-syagit. Wa ang iyang gibuhat, giatubang niya
ang mga leaders nga nasuko sa mga taong musunod sa Ginoo ug nagpakamatay siya. Mao sa nagihimo ni Pedro kalungsod, mao sa nagihimo ni Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Roque. Sa lain-lain lang paagi, gihimo na nila ang pagbuntog sa sala. Ug unsa man nga sala nga dako kaayo nga sala dinhis kalibutan karon, kanang dili na ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Matud pa diri sa atong ebanghelyo, pagkahibaw nila nga si Kristo nga nag-claim nga ako ang Mesiyas, anak ra di ay ni Jose og ni Maria, pobre kaayo ang iyang mga barkada, iyang mga igagaw, mga pobre sad kaayo. Gitawag tog mga igsuo niya. Wa siya dawata, gisalikway siya sa mga leaders gani. Eventually, gipatay gid siya. Sa ato pa di ay, kani di ay kastigo nga gipasabot dinhi aning Hebreo, sa ako lang ubos nga pagsabot, kana bang tugutan sa Ginoo dinhis kalibutan nga sakiton ta sa sala. Kung pinangga tas Ginoo, tagaan ta niya kalig-on nga makasagubang sa kasakit nga ihatag sa sala nato. Kay kani manggong sala mga igsuon mohatag ginig kasakit o kamatayon. Matud pa ni San Pablo sa lain niyang sulat, tungod sa sala ni sulod ang kamatayon nya. Diha sa kamatayon ganunot ang kasakit. Kung naa gani ning sala, naa ginang kasakit o kamatayon. Sige, lingiay mong tupad. Ing nanganong nitingog mo na, abitaw joke. Ing na imong tupad, sugot kag kastiguhon. Ing na, nasugot kag kastiguhon. Igi na. Pasabot, musugot ba ka nga masakitan aron imong higugmaon ang makasasala. Kanang prinsipyo nga love the sinner, hate the sin, maunay kastigo nga makaigo gid nato. Kay kanang makasasala kun ato nang higugmaon, iya man tang atakihon. Nya unsao man paghigugmas makasasala, matud pa ni Kristo, sultihi siya sa iyang sala. Maragi na, sultihi siya sa iyang sala. Unya kung ato siyang sultihan siyang sala, patay gariya. Muna si Jesus, unsa may iyang giwali nga nakapa amazed, nakapa trigger sa interest sa mga leaders sa iyang panahon. Gasigi siya sulti sa mga sala, sa mga leaders. Matod pa niya, mga tigpakaron ingnon kamo. Nagpatambok mo sa inyong kaugalingon, imbis nga inyong atimanon ang inyong mga karnero, giihaw na noon ninyo o inyong gikaon. Di ba? Sounds familiar? Awa mo ka. Di mo ka-relate? Di mo ka-relate? Mo na gisulti ni Kristo. Unsa may iyang giigo sa una, katong iyang tigpakaron ingnon, unya nagpahimulos, iya gitong gipanglimbuad ang mga lamisa dito sa templo, ing sa ayaw himuang merkado ang balay sa akong amahan. Kana bang nakasintro na sa kwarta ang mga leaders. Kwarta na ang gihuna-huna. Ug tungod aning paghuna-huna na tog kwarta, sige tag huna-huna nga mangwarta, ma-leader man or ma-follower, magkagubot gyud tag maayo. Nya maon tanay atong atubangon. Muna kaming mga pare, doon na nami mandate daan, in general, ang kaning naa sa religious life, mga madre, mga monghe. Unsa man among basic nga gitudlo nga among puy-an, nga mausad ni ang mo kastigo namo. Kanang pagpuyo og kinabuhi nga sa poverty, chastity, celibacy, and obedience.
Usba ko no be? Poverty, chastity. Ang kanang chastity o celibacy o sarana. Kaya, tapos bon. Poverty, chastity, obedience. Mao nay basic namo nga puy-an nga kinabuhi. Kakita gani mo namo nga wa nami magpuyuan ang poverty, chastity, and obedience, badlo nga dayon mi. Ano bang musupak? Pras na ko din nihangyo man tano nga kung pwede ma-extend ko dire kay ngano man dako pa kay tag himuonon. Pero inig-ingon sa obispo, balhin Father, di ko managana mamutos dayon ko. Naaman tay gitawag bargaining power. Pero kung dili mada, ayaw gyud supak. Pareha ng ato gong political arena, naamang ginang eleksyon, di ba? Kinsa ba dihang politisyana, jutay ratingali kayo ang politisyan, nga dili gustong mupadayon ang iyang termino. Ganahan man kita ng gahom. Pero kay naa may eleksyon, kinsa may authority sa atong nasod, nga maoy musulti, unsay angay natong buhaton, or mupadayon baka og dili, kinsa man. Kinsa ang authority sa atong nasod nga musulti ana? Ibaw mo kinsa? Ang katawhan. Mao nang naa ng eleksyon. Mao nang gi-honor nato ang demokrasya sa atong nasod. Naatay eleksyon kay ang mga tao maoy mohukom papadayonon bakag dili. Bisag gusto kang mupadayon pero ang mga tao di naganahan nimo, kana sundana mo nay obedience, poverty, chastity, obedience. Pero kung ang usa ka leader o ang usa ka tao magpuyo na nga gusto siyang dato siya, ako pare gusto jud kong madato, gusto jud kong mupahimos aning kalami, labi na ning sexual pleasure, mahimo dayon kong masinupakon. Nya applicable ni ang poverty, chastity, and obedience sa tanang mga leaders. Para nako tanang mga leaders gikan sa atong political, sa atong social, church o family leaders. Gamitan ninyo poverty, chastity, obedience sa lain-laing application. Unsa may poverty, ayaw higugmaa ang kwarta, higugmaa ang imong isig katao. Mao man ay meaning anang poverty. Mao man ay gipuyas mga santos. Ayaw ang kwarta, higugmaa imong isig katao. Kay kung magpuyo na kas kadato, higugmao na nimo ang kwarta, imo nang isalikway ang imong isig katao. Ikaduha, chastity. Kana bang di ka magpuyo sa bakak? Kana bang naa kay purity? Kay kanang chastity, virginity, purity, same ra man na sila. Di ta magpuyo og bakak, magpuyo tas kamatuoran. Kung bana ka, bana gyud kas imong asawa, dili kay mo tisting-tisting ka dito sa uban. Kung asawa ka, asawa ra kas imong bana, dili kay magpahilabot sa kaslain. Hangtod lang noon kami makaapil mi usahay. Sige ko na beling nga imong tupad ingna, wa ka magpahilabot og lain. Ingna. Nawa ka manghilabot og lain. Ay ko nyog ilara daghang kay mangom. Obedience. Sundan ninyo ang authority. O kinsa may authority para ni Jesus? Ningon siya, if you want to become the greatest, you should be the last and the servant of all. Mao bitaw kining atong Philippine Constitution. Nindot kini atong Philippine Constitution kay naghisgot gyud na siya, government emanates from the people and for the people. So kana ni atong mga government officials, ang ila di anang amo ang mga tao. Mao tong dihay kausa nga pag-unang suna ni katong anhing President Pinoy, ingon ni siya, you are my boss. Kanindot ana paminaw no? Nya kinisang ato karong mga aplikante sa eleksyon,
unsa may ilang buhaton, suroy sa tanang mga tao, halahikap ana mga kamot, siging isa ana, nya siging pasalig, unsay inyong gikinahanglan, haring lungsod, ani ako nga moalagad kaninyo. Nya inighuman na, sila nay hari sa lungsod, sila nay hari sa nasod. Sa nag-eleksyon pa, ng kandidato pa, haring lungsod, mualagad ko ninyo. Karon lungsod, alagari ko ninyo. Yan, sa man pag-alagad sa mga leaders, kinahanglan atubangon ang epekto sa sala. Huwag tangon ang sala. Si President Donald Trump, sige na siya karong magnify, iyang gi-align ang tanang mga sala ngayang nakitaan niya. Ang pinakasentro niya, ingon siya, let us go back to God. Let us honor God. Ana siya. Kanindot, ana. Bisag ka na lang nga puong sa usa ka leader ba? Let us honor God. Let us go back to God. Kanindot, sa ato pa, i-address ang panginahanglan according to God's way. Unsa may gustos Ginoo nga atong i-address, unaha pag-address ang mga dagkong sala, kay dagko sa nasiyag kadaot nga ikahatag sa katilingban. Kami bitaw mga pari, kanang pangumpisal, moingon man dayon ni, mangumpisal gani mo, ing na pagsulti, bendisyon ni ako padre, kay ako nakasala. Nya human dayon, isulti imong sala. Unsa may unahon pagsulti nga sala, katong gagmay o karing dako? Ang dako. Anay mangumpisal nako, padre, akong katapusang pangumpisal kato patong grade 6 pa ko. Oh, kaldugay na god. Nganong nangumpisal magkakaron? Ingon din siya, padong naman ko kaslon pader. Mao ba? Unsa may imo mga sala? Mamakak pader, nya kanang usahay makapanglibak, makasukol sa kus ako mga ginikanan, tinapulan sad pader. Ano nako? Unsa pagyod? Siya. Nadugay, di kay kumusimba pa din, panagsarasad ko kayo mo, rosaryo. Unsa pagyod? Maora man na pa din. Nya kay nakapasiplat man ko nga murag buntis. Buntis ba? Inako, mabdos na ka? Ingon din siya nga, oo pa din. Ako, di na sa kanang premarital sex. Oo, di pa din sa, di pa din premarital. Kanton tay unang isulti, kay mao to'y kinadakan. Kung magpasan kag, padadaan ti kag bato, na ibato nga imong gipasan nga 20 kilos, na ibato sa nagisod sa imong bulsa, nga tag 2 kilos, nya galakaw ka, perti na nimong kapuya. Kung gusto kang mapahuway, hay may una nimong ibutang, kaning tag 2 kilos o karing 20 kilos. Ang una ginimong ibusdak, kakapoy. Kanig yung dako mo'y una nimong ihom. Sa may akong tumong nga kami sang mga pari mo address unta mi sa dagkong sala. Mao bitaw karon nang himo tag mga balay. Kay dako kay nang sa nga kana mag-agi-agi ka sa imong silingan nga hapit way atop way bongbong ang balay nya mura ra gyud wa nato. Sin of omission. Muna thanks be to God sa mga nipalit og slot sa CTUMM. Pagpaka na to. Kaning kakuwang sa kahiusa mo nang gahimo sa taog mga activities dinhi para magkahiusa katong atong sinulog, nagkahiusa ang atong 5 ka barangay, nagkahiusa ang daghang mga batan-on ug mga tiguang aron mahimo to siya ug malipayon tang nagmalampuson to. Pakpak na sad. Nindot no. Naghimo tag kumbinto para makita nato nga duna na gid tay kapunduhan, mga himuanag, mga seminars ug uban pa para mapalambo pa ang atong pagtuo kay lisod kay nang wa tay lugar nga anha ta mag-teaching. Pakpak na sad. Nya unsaon pag-address, hutdag palit ang slot. Kana ra gyud. Ang atong SBF dag para sa kumbinto na pay 9,611 ka slots, tag 500 pesos per slot. Ang atong is in HG katong Santo Niño's Healing Gifts katong nahuman natong sinulog na pay 4,991 tag 100 ra ni hotdon tanirong si manaha
Nya sa katong kang para haligi para ni Mama Mary katong itabang nato sa tukuron sa nga simbahan lain sa ning dakong problema sa parokya sa Kolonya with Father Arnel Ponce na apay 9,773 ka slots nga available. Padayon mo palit ani dili. Kana hinayag tingog koy. I-address lagi nato. Ing kapadir ako maning ipliti ayaw sag pliti kay gamay ra kay ng problema ha. Karing pagtukod og simbahan, karing paghurot aning ni ang atong slots. Ay sada nang pliti lakaw lang usa. Mo bitan na karon nagsigog tan-aw social media ba ato lang ning isingit gamay. I hope na makatabang ni gamay nga maka-advise sa ato mga leaders. Kanang atong House of Representatives nagrepresent nas mga tao, anha nila diha i-address ang dagkong problema sa atong nasod ug mga problema magamay magmadako. Unahon unta ang dako. Dugay kayo ang hearing sa about atong confidential fund nga 125 million. Dugay kay itong nahuman ni sangko sa impeachment na proposal. Pero naidagko kayong problema nga gipresenta wa pag-hearing hantod karon. Karon diha na sa hearing karon bago na okay na sad ang mga vloggers kay gipatawag 40 ka book vloggers gahapon man ting ito. Hiringon na sad sila about aning fake news. Pero naa say daghan kaayo nga sitwasyon sa atong gobyerno karon nga nakaapektar kaayo, why nag-hearing? Ako lang mensyonon na amo na social media sa ako ra saning nakita diha. Una, kadtong gi-accused nga flood control na 500 billion kuno toy worth ato, why nag-hearing nganong kusog kayo ang baha sa atong nasod. Why nag-hearing ana? Kana na ang napatoy giingon nga 25 tons of gold nga atong reserve gibaligya niadtong first 2 quarters matingali last year. Nya gireklamuhan to. Kay hain to padong wa gyapon nag-hearing ana. Karon pinakabag-o nga pertigining dakua kana na ang bicameral report nga gi-accuse nga naay daghang mga blanco, mga 28 blank items nga mo cost pod og hundreds of billions of pesos out of 6.32 trillion nga budget. Dako kay ning kwartaha, wa gyapon nag-hearing. Ikumpara nimo sa fake news nga gihatag kunos mga vloggers, mas dako ibutang nato naagi fake news, mas dako man tingali ang weight og impact aning blanco nga mga items o kadtong mga kwarta nga nangawa nga way epekto nga rin nato hiringon sa lunta to. Mo na akong giingon ibutang og una ang bugat nga bato pras nako na ako roy kabit. Unahon akong biya ang kabit nganong ari man ko mo focus aning akong pagkayaw-yawan kani akong pagpamakak nga ginagmay kanang pagpangabit mo nay unang ibutang. O ngano mga dili man hiringon sa atong mga leaders, sa akong duda, tungod kay sakit at tubangon kining mga kamatuoran o posible nga maapil sila. Dunay panahon nga ang atong sala, maoy mo, ang unang maigo sa atong sala, ang unang sakitan, kita nga nakasa. O mao na giingon diri ni aning letter to the Hebrews, pakigbatok sa sala, hangtod sa kamatayon, paagasig dugo, kaysa atong pag-atubang sa sala ang unang maigo kita. Ug daghan sa atong mga leaders karon masimbahan man og sa gobyerno hadlok masakitan, hadlok mauwawan tungod sa pag-atubang or diha sa pag-atubang sa kamatuoran. Mao na ang sala ni kuyanap sa maaning drugas kusog yapon kaayo, terorista kusog yapon kaayo, poverty kusog yapon kaayo, immorality kusog yapon kaayo kay daghan tag mga leader sa gobyerno ug sa simbahan nga hadlok mo atubang niini tungod kay masakitan man ta. Apil naming mga pari,
Apil na ng mga obispo uban pa, masakitan ta inig atubang nato ani. Apan si Santa Agida, si Lorenzo Ruiz, ni atubang niini, hangtod Diyos kamatayon, sinunod si Kristo. Last na lang lingi sa inyong tupad, yung na andam kang mo atubang. Na. Oh.